at tuon ni Renato Adventurer ang Hills of the Kambugsay Hills karon iyang sakaon karon ug unsay sitwasyon dito ug unsay mga view nga iyang makita karon dito. Tuwa karon siya musa karon sa Kambugsay Hills. Pasok Renato Adventurer. Okay, Madam Awreng, nata karon diri sa Kambugsay Hills sa ilang diri bungtod atong sakaon karon. Nata karon din na naga-report. Kauban ninyo si Renato Adventurer. Okay ron, Madam Awreng, ato na muna sakaon. Ito na makita ang panoramic. Hangat ako. Okay guys, what's up guys? Natakaroon sa Kambugsay Hills. Tapa dito. Teka hangat. Makita na ito ang panoramic. Panoramic sa Alicia. Bye bud. Kita na to bye. Pakita to ang Makila Park. Bye. Kita mo diri.
gabi kahabog din. Makita na to ang dam, Tambugsay Hills. Ang healing Tambugsay Hills. Makita na to dam. Makita na to ang area sa Awreng. Ang pabrika sa Dumangog. Pagkinapan. Alturas, makita na to din. Gabi kahabog din. Siya ang area sa panoramic sa Alicia, Bohol. Muna siya. Natakaroon din sa Healing Hills sa Tambugsay. Isa katakaroon sa ibabaw. Ito makita. Diri. Ano siya ang forma sa panoramic sa Alicia, Bohol. Ano siya? Area. Bugnaw diri guys. Bugnaw po diri, hangin diri kanya. Hangat lang ini dito guys. Makita na to ang kuan building sa niya. Dam din sa Tambugsay Healing Hills. Makita na to guys ang panoramic sa Alicia. Hangat ka. Karang gubuhat sa lugsong na putani guys. Makita na to ang nindot ka view sa panoramic. Dara mo siya panoramic ka area. Alicia. Madam Awreng, wala ni sa ibabaw. Madam Awreng, amat na mga sa umot. Sinabugan ni Madam Awreng. Ngayon tadi ka balik ni Madam Awreng. Kung makali ka Madam Awreng, ayaw tayo nito. Kadamot tayo. Guys, balik pa. Sagbot dengan bubut. Tambah guys. What's up guys? Ibabaw sa Tambugsay Hills sa ilang sa Pagkuan. Ang sabon karon. Guys, kubunan sabi ka tayo
Okay na guys. Tukon kayo. What's up guys? Ay kalimot pag-subscribe ni Renato Adventurer guys. Gabi ka. Sugsungon kayo. What's up guys? Biglang mo. Maginaot guys, palipat-palipayin mo takong video guys. Ayaw kalimut pag-subscribe ni Renato Adventurer guys. Salamat guys. Salamat guys. Naman po ni Renato Adventurer ang kambugsay. Gihangat din siya mga amigos amiga sa kambugsay. Kaya gabi sa kauna. Kita nato kanina ang nindot na view sa kambugsay. Nakatutok ninyo si Madam Awreng sa balitang Bisda!